Mayong adlaw kaninyong tanan dinha. Mayong adlaw nga kita maka-celebrar, makahinumdum sa atong mga seniors. Ako usab seniors. So nalipay kog dako nga ang atong gobyerno o dinhi sa tibuok kalibutan nag-celebrar sa atong mga senior. Dinhi sa kabulukoon sa kalisod sa mga senior, may baong yun ako nga senior na, ang buhok puti na, ang likod sakit, siging magsakit, ang tuhod siging magsakit, adunay problema sa paglantaw, adunay problema sa pagpaminaw. So usahay ang atong hunahuna mawala na, maging senile. So pero bisan pa ni ana mag-celebrar gihapon kita kay ang mga seniors daghang natabang dinhi sa kalibutan. Panalitan sa ikaduhang gubat, ang atong mga seniors kadaghanan mi-appeal sila sa gera dito sa bisan sa Korean War. Daghang nahimo ang mga seniors, dili lang sa gera kundi sa katiling ba daghan silang nahimo. So mas maayo gyud nga kita mag-celebrar nga importante kayo ang atong mga seniors. Dinhi sa Canada, sa among lugar dinhi, gibantog kita nga ang mga seniors, mga tigulang, respetado kayo sa mga anak, sa mga apo. Kay diri sa among lugar murag dili kaayo. Ang uban siguro moingon nga at tigulang na sila, wala na sila ikatabang. So dini ako gyung gitudluan ang akong anak, ang akong mga apo, kinahanglan gyud silang morespeto sa mga tigulang kay mao ni sugo usab sa Ginoo nga respetaan ang mga tigulang kay daghang mang nahimo ang mga tigulang sa ilang mga anak. So di gyud nila malimtan ang gitabang. So Happy Seniors Day. Gusto po ko kung mopauli ko sa Pilipinas, dako kayo ang paglantaw sa mga seniors. Dinhay usa ka higayon nga miadto ko sa bangko ug ang linya taas kaayo, init pa. Dito ko sa pinakalikod, apan ang security guard iya kong gitawag nga, diri ka kay senior na, mag-una ka. Nalipay kog dako pero naulaw pug ko kay ang uban dugay ng galinya. Pagkatas ako bago rang miabot, nakasulod dayon. Pero mao may atong kinaaya karon sa Pilipinas nga ang senior importante. So mga seniors, ayaw mo paglantaw nga ang inyong kinabuhi murag mosalop na, apan naagi apon kitay mahimo dinhi sa kalibutan. Ako sa akong edad, naag sa 74, ako gihapon gagamit ang akong kaugalingon. Nagtudlo gihapon kong tennis, nagdula gihapon kong tennis. Kay kung maglingkod-lingkod lang ko, retired na, mas una kong mamatay. So mas maayo nga active. So kamo usab dinha, kung unsa inyong mahimo ang kamo active, kung unsay makita ninyo nga kamo makatabang sa inyong area, sa inyong lugar, inyo nang himuon. Ay lang mo paglingkod-lingkod kay gamiton gihapon, kay kita maggamit gihapon. So walay pag dugay-dugay, atong ihatag ang atong pagtipon-tipon karon sa atong Ginoo. Kita magbasa kita sa Bible. Siguro ang uban kaninyo wala pa makabasa sa Bible. Siguro ang uban kaninyo murag mahadlok nga mobasa sa Bible. Walay laing kahadlukan kay kining Biblia pulong ni sa atong Ginoo. Panalitag karon ang gisulat ni Mateo. Si Mateo nakadungog, nakita niya si Hesus ug iya kining gisulat. Mao na nga importante kaayo nga atong basahon ang Biblia kay mao man ni gitudlo ni Hesus ug ato usab nga mahibaw-an si Hesus. So naa kita karon sa kapitulo 18
sa sinulat ni Mateo. Si Mateo usa ka makasasala, kolektor sa buhis, apan gigamit siya sa Ginoo. So bisag sumaay di kung kita day nagkasala sa kinabuhi, ang Ginoo gamiton gihapon ta niya kung kita magpagamit. So basahon nato sa dili pa kita magsugod atong ihatag sa Ginoo ang tanan. Kay kinipulong man sa atong Ginoo. So magpatabang kita. Atong iduko ang atong ulo, ipiyong ang atong mga mata. Magampo kita. Amahan namon langit nun, daghang salamat sa mga seniors, daghang salamat sa ilang kinabuhi. Nagaampo ako nga imo unta kaming gamiton gihapon aron nga makaalagad kami sa among isig katawo. Ginoo, nagahangyo kami sa Espiritu Santo nga mao'y magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. So guys, abrihan ninyo ang inyong Bible sa Kapitulo 18 sa sinulat ni Mateo. Versikulo 1, unahon na ito pagbasa. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Hesus og nangutana kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit. Kini sa akong pagbasa, ang mga disipulo aduna sila'y usahay makayon kita nga sila mga santos apan aduna gyapon sila kinaaya nga pareha gyapon nato. Kini sila may mga ambisyon nga mahimong assistant sa atong Ginoong Hesukristo. Posisyon nga kung sa gingharian sa langit kinsa may sikat. Mo ni gusto nila kinsa may number 1. Dinha gani ang inahan ni Juan ug ni James miadto ni Jesus. Jesus, mahimo ba nga ang duha nako ka anak dito sa gingharian, ang usa nasa tuo, ang usa sa wala. So gusto niya makaposisyon. Unsa man siguro isulti ni Jesus nga kinsa may assistant niya. Moingon siguro siya, si Juan ang akong assistant dito, or si Mateo, or may isa si San Pedro ang akong assistant. Apan wala siya moingon nga mao tuy mga sikat dito. Kundili atong tanaan unsa may gisulti ni Jesus nga magsikat sa gingharian sa langit. Kana bang mga dagkong gieskulahan, mga abogado, mga doktor. Tanaw nato versikulo 2. Si Jesus mitawag sa usa ka bata ug gipadindog niya siya sa atubangan nila. Wow, gikuha ni Jesus. Wala siya moingon, ikaw Juan, ikaw ang pinaka-leader. Pero usa ka bata. Unya miingon si Jesus, mao kini ang tinuod. Gawas kon mausab kamo, kinahanglan day mausab sila ug mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ingat sa sama sa mga bata, kamo mga disipulo, apostoles, kung dili mo ma-change, dili mo mausab, dili mo ma-converter, dili kamo makaadto sa gingharian sa langit. Kining mga disipulo sobra na sa 2 ka tuig kauban-uban ni Jesus. Giingnan gyud ni Jesus sila nga kamo kung dili mo mausab, dili kamo makaadto sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakasama ni ining bata. Dili gyud bata, buti pasabot, sama sa bata kinahanglan magpaubos. Kung gusto ka din magpasikat sa Ginoo, kinahanglan magpasikat ka nga mapainubsanon. Humbleness. Kini usay mga lisud ni sa mga lalaki nga mahimong humble, mapainubsanon. Mao din ay character sa usa ka tawo nga makaadto sa langit. Og minsa og ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magadawat kanako. Versikulo 6. Mga pagtintal sa pagpakasala. Dinhi sa kalibutan daghang mga tintal. Bisan kung naa ka sa imong cellphone sa telepono,
Daghang kayong makita nimo dinha sa internet, daghang makita ninyo sa Facebook nga makasala kita. So si Jesus miingon din bisan kinsa nga mahimong hinungdan, bisan kinsa nga makasala kining mga gagmayng bata ang buot ipasabot ni Jesus katong mga bag-ong Kristiyanos, mga bag-ong nagsunod ni Jesus. Minsa katong mga bag-ong nagsunod kanako nga nagtuo kanako, mga tao gamit tuo ni Jesus, kung ikaw ang responsable nga sila makasala. Mingon si Jesus, mas maayo pa nga higtan og dako nga galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa lawod. Mao ni mga gihimo dito sa mga Romano nila. They were under the Roman Empire. So mao ni mga silot sa Romano. Mingon si Jesus, katong mga tao nga makahimo nga makasala ang ubang mga Kristiyanos, nga siya ang hinungdan nga makasala, siya mas maayo pang itambog na sa dagat. Verse 7, ingon siya, pagkaalaot gayod sa kalibutan, siya kining kalibutan na karon nato. Pagkaalaot miingon siya, mao na nga iyang limpyuhan, ang adunay panahon nga iyang limpyuhan. Pero miingon siya, karong kalibutan na pagkaalaot, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay apan alaot ang tawo nga maghimo niini. Tinuod na dinhi sa atong kalibutan karon, daghang mga butang nga kita makasala. Sa atong paglantaw, sa atong pagpaminaw, sa atong pagsulti, mao ni sistema sa atong kalibutan karon. Versikulo 8, kung ang imong kamot sumisulti na si Jesus mahitungod sa sala. Nga importante gyud, i-emphasize niya nga importante kaayo. Minsa kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala. Imong kamot, imong tiil, mingon si Jesus, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga makasulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usaray tiil kaysa kumpleto kag kamot ug tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ang gi-emphasize ni Jesus gyud nga importante ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao na nga miingon siya, putlo nimo, putlong kamot, putlo ng tiil. Ang iyang buti pasabot nga ang sala gyud makaangin kanato. Wala sa mingon nga putlo nimo. Sa ubang lugar sa Middle East, Saudi Arabia, Afghanistan, sa mga Muslim countries, mao na ilang gihimo. Og sa Japan usab. Pero wala na karon. Og mingon siya versikulo 9, og kon ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga musulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata kaysa kumpleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. So buti pa sabon niya seryoso kaayo nga imo gyud ang hunungon. Seryoso kaayo nga ang kinabuhing walay katapusan mas importante. Versikulo 10, ang topic, ang sambingay mahitungod sa karnero nga nawala. Sambingay, ang sambingay istorya lang ni. Istorya nga yutan-on. Kanang mga istorya nga makita nimo. Apan ang buot ipasabot langit nun. Ang buot ipasabot espirituhanon. So ang istorya lang dinhi sa kalibutan pero naibot ipasabot. May tungod sa karnero nga nawala. Sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, daghan kay mga karnero dito. Kay ang karnero maayo kayong isudan nila. Ang karnero ang iyang panit, ang iyang balahibo, mahimo nga sinina nila, labi na kung tugnaw, maayo kayong wool.
So importante nila, so daghang mga karnero. O sumani ang giistorya ni Jesus. Mingon siya, matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa ni ining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Gagmayng mga bata, bot natong ipasabot na nga kadtong mga bag-o lang nga mituo kaniya. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong huna-una, unsa may buhaton. So nag-istorya na si Jesus. Sa inyong huna-una, mga disipulo or apostoles. Unsa may buhaton sa usa ka tawo kung mawad-an siya usa sa iyang usa ka gatus ka karnero. Ingon siya, unsa may buhaton sa usa ka magbalante sa karnero. Aduna siya usa ka gatos, apan nawala ang usa. Siya iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. So iya yung pangitaong yun niya kay sa unang panahon kung ikaw ang magbantay sa karnero. Magbantay sa karnero, kung naay mawala, ikaw magbayad. So pangitaon yun nila ang nawala. Miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga sa diyang makita na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karniruha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi ang inyong amahan, ang Ginoong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa ni ini mga gagmayng bata. So, makita nato ang kinaiya sa Ginoo. Nga kung ikaw tao kaniya, kung ikaw misalig kaniya o nawala ka, nakasala ka, pangitaon ka sa Ginoo, kuhaon ka pagbalik. Dili siya gusto nga mawala kita. Dili niya gusto nga kita maimpyerno, kuhaon gyud ka. Maunay kiniya sa Ginoo bisag ikaw lang usa, gihigugma yun kita niya bisag usa lang kita. Di na nato makita unsa kadako ang gugma sa amahan. Kay pangitaon gyud ka kung mawala kita dinhi sa kalibutan. Versikulo 15. Kining prinsipyo karon sa gitulo ni Jesus may tungod ni sa patakaran sa simbahan kung adunay problema. Men siya, kung ang imo igsuon sa simbahan, makasala kanimo. Adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Dili day nato i-chismis ang atong kauban nga Kristiyanos. Di day ta mo ato sa silingan, mo ingon, si Tampulano nakasala. Dili di ay mingon si Jesus, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Kanang kamulang duha. Apan himuha kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. So ang pinaka-purpose nga imo siyang adtuon para ang kabubuton magkauli. Mao ginay tuyo gyud. Kung adunay problema, adunay conflict, adunay away, ang tuyo gyud nga magkauli ang maayong kabubuton, ang maayong relasyon. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kobrador sa buhis. So adunay tulo ka lakang steps aron nga ang relasyon magkaayo. Sultihan nimo siya, kamulang duha, kung di siya mosugot, dili siya mo angkon sa iyang sala, magkuha kag duha o tulo nga adtuon siya, tambagan aron nga magkauli ang maayong relasyon. Kung dili gyapon, dal-o na sa simbahan. O kung dili aron nga ang relasyon magkaayo, kung dili gid siya,
Mingon nga papawaon na lang siya sa simbahan. Hangtod nga siya maka-realize nga siya adunay sayop. Makabalik gihapon siya. So mao nay gitudlo ni Jesus unsaon pag-ariglo sa problema sa simbahan. And then versikulo 18 iya gyapon gitudloan ning mga apostoles. Og mayon siya, busa sultihan ko kamong tanan mga apostoles. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Og ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. So gihatagan og power gahom ang mga apostoles nga mingon unsa tong imong gidili dinhi, gidili po dito sa langit. Pero ang itugot ninyo dinhi, itugot usab sa langit. Og sultihan ko kupagayud kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kung may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, sa ngalan ni Jesus, mingon siya, anaa ako uban kanila. So kung naa di ay duha o tulo nga mag-ampo sa ngalan ni Jesus, miingon si Jesus, naa ako uban ko kaninyo. Si Jesus di ay dili patay, buhi di siya. Kini para usab ni kanato karon. Kung kita mag-ampo sa Ginoo, si Jesus uban kanato. Naa. Then another istorya gihapon ni Jesus ay ang gitudo niya sambingay. Nahibalo kita ang sambingay, istorya nga yutanon apan ang buot ipasabot espirituhanon. So dinhi atong makita unsa kadako ang pagpasaylo sa atong amahan nga Ginoo. O nga siya usab nag-expect nga kita usab kay gipasaylo kita usab makapasaylo. Mao nay gusto sa atong Ginoo. So naghatag siya sambingay. Unya may midol si Pedro, kini si San Pedro ni. Midol siya kang Hesus og nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Sa ilang panahon, ang gitudlo sa mga rabbi, sa mga teacher sa balaod, tulo. So gipakipinan ni San Pedro nga, kapito ba nato pasayloon paghuman dili na? Sa inyong paglantaw, unsa man, kapila man nato pasayloon. Katong mga tao nga nakasala ka nato. Tanaw nato unsa may gihimo ni Jesus. Miingon si Jesus, mitubag, versikulo 22. Dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Sa in English, 77 times 77 times. Buti pasabot 490. 490 nga ato siyang mapasaylo. Buti pasabot, pasayloong ginatog husto ang mga taong nakasala kanato. Si Jesus mitubag sa versikulo 23, kay ilalom sa pagmando sa Dios. So, kinsa may gamando, kinsa may gasugo ang Dios. Ang kahimtang sama sa usa ka hari. So, nag-istorya na siya. Nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugon. Diyan ay usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa mga sulugon, kining hari. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniyang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kaayong kantidad. Sa akong pagbasa kining kantidad, mura ni siya og sweldo sa usa ka tawo sa 20 ka tuig. So dako kaayo ang utang sa iyang sulugoon. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa, og ang iyang mga anak, og ang tanan nga iya aron makabayad siya sa iyang utang. Unsa may imong bation kung maunay gihimo? Kay di man ka makabayad, di gyud siya makabayad kay dako kaayong utang.
Miluhod ang sulugoon sa atubangan sa iyang agalon. Og nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha. Kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Versikulo 27, naluoy kaniya ang agalon. Busag gipapas, gi-erase niya ang utang sa sulugon ug iyang gipalakaw. Huna-huna, dako kaayo ang utang sa sulugon. Pero kay nagpakiluoy, iyang gipapas. Ang utang niya nga sobra sa 20 katuig nga sweldo, iyang gipasaylo kay di gyud makabayad. Tanaw nato versikulo 28. Milakaw kining maong sulugoon o gikasugat niya ang usaka sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya o gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan. Bayroy na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya. Ayaw intawon ko apikiha kay mubayad ra ako unya. Apan wala siya musugot. Gipapreso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Ang iyang kauban, ang inakautang, gamay ra kaayo ang utang. Iya pang gipapreso. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Bosa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan. Wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy man ka kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon. Sa mga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapreso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Versikulo 25. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa atong amahan nga ato sa langit. Kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod. Adunay punishment. Unsa may gihimo sa atong amahan? Kita gipasaylo kita sa atong dako kayo ang atong sala. Dili kita makabayad sa atong sala. Bisag unsa pa atong buhaton. Apan gipasaylo kita. Nag-expect usab ang atong amahan nga Ginoo nga kita makapasaylo. Kay dako kayo ang napasaylo sa amahan. Ang atong mga tawo nga nakasala kanato gamay lang. So, kung kita nakadawat sa pasaylo sa Ginoo sa atong pagtuo pagsalig, walay rason nga kita dili makapasaylo. Mga kaigsuunan nga senior citizen, mao ni maayong mensahe kanato. Ikaw ug ako nagkasala usab kita. Aduna po yung mga tao nga nakasala kanato. So, para ang konsensya nato magmalinawon o malipay ang Ginoo. Kung aduna pa yung mga butang nga mga tao nga nasuko mo kay unsay gibuhat sa inyong kinabuhi, wala ko kay balog unsalan. Akong isugyot kanimo si Jesus mingon nga pasaylua sila. Kay ikaw makahatag kinig kalinaw sa imong panghunauna. Kalinaw kay nakapasaylo ka na. Dili nimo mahimo ni kung dili hangyoon ang Ginoo nga ikaw tabangan. So mao ni maayong balita kanato sa mga seniors na usa kita moadto sa lugar nga kita kuhaon nakapasaylo kita. Daghang salamat.